mangyog ka kana ingon nilang retarded. Mutlo na nila nga ingon kang retarded nga ka-bright nimo. Thank you, Dangdong. Ay, nanay Dangdong, de ay, oy. Kalimot na sad ko da. Maoron. Tita, Ay. kanang sorry kaya huwag sa taga-diyo ka kanang sila mamang papa nangaon pa manggod. Ay, okay lang. Uy, Elmer, ikaw ba? Ma, asa si Papa? Ay, tuwa. Naguna-una sa auto. Giinitan, gialimutan. Gipaandar ang aircon. Mao ba init kay diri tita kanang magawas ta para masangin man dito. Ikaw, iha. Okay ram ta diri. Bitaw, mas okay siguro din ni Elmer. Madadala man siguro. Naanda ta sa panahon. Ingon ani gini. Oh, pre. Ay ma, pa. Kadali na ko ninyo lang magkaon. Ay, Mari, bigar ko ikaw sa pobre. Oh, si Pare Vincent. Ay mate. Ay, naatlan man good pre nga brown out lagi. Nanto sa gawas na sa auto. Gipaandar ang aircon. Di na ni magwantang. Kainit sa panahon. Baba. Mari, karon nga ako naibawaan nga kamuri ang ginikanan ni Shinper nga uyan ni Elmer. Samot na gyud nga wa mi pagsupak si kurason. Tito, oy. Huwag mo na mapil sa mong plano, oy. Basta nagkasinabot. Unsa may dugayan? Han, ang desisyon sa mga bata may itong Abdul. Ay, unsa may dugayan? May trabaho na si Elmer. Ug gani, kung kalian sa Ginoo, ma-abroad na kini. Mularga ka? Nang-apply ko. May na lang. Madawat oy nya. Katigom-tigom para balik na ko dire. Okay kaya tong kasal. Okay na sa imong plano dong. Pero mas maayong mahibaw ka nga kami si Vincent, wa gyud ni pagsupak kun ugaling musod na magid mo sa kaminyoon, si Shinper. Labi na wa mi pagsupak, Mari. Mabutay nungdan nga laki ko pari kumari mi ninyo. Oh, nakadungog mo ha, Elmer. Shane Pearl, ha? Saksi ning tulo. Ako, si Paripol, si Marie Corazon. Saksi mi nga, wa gyud mi pagsupak sa inyong relationship. If ever, musod na mo sa kaminyoon. Thank you, tita. And ma, salamat kayo. Kana. Ay. Right, gini mo inday. Dali ra gyud ka nakakaton. Dali ra ka nakatimaan. Unta ganit na bright ni Dongdong? Kanang bright, kanang dali kuan ba? Makatuman unsa isulti. Dali nga makasunod. Dali nga masugot. Wala bright, dali makahinumdum. Mao na ikaw, bright. Nay Dongdong! Oh. Jinjin! Bright, bright, Jinjin. Yeah. Ako bugo, bugo. Bright sa bitaw eh. Na, utang na di mo hinugasan na. Okay. Good, very good. Kana sa nday Jinjin. Na. Okay. Bright Jinjin! Oh, bright get inday Jinjin. Unta na, mga unta usab na. Unya pare, Mare. Uy, kay bako na sakit pa na imong kalawasan. Nagkinahanglan pagkagtaas nga pahuway. Di na lang kami magdugay si Vincent. Nalago-na to sa auto. Unya na lang kita ka nang maghimamatay kita ka ng taas atong panahon. Okay, pare. Tita, kanang pwede ako lang mato ni Shane Pearl. Oh, no problem. Bisalig yun ni mo, Elmer. Salig naman ni mga anak si Salamat Shane. kay tita. Okay. So, Shane, una mi ha? Pagdamog sudan, Mare. Ay, ayaw na lang, Mare. Okay na kay busog na kayo, mi. Nala, atoon pa na ko si Vincent. To, ato, nagpa-aircon pa yun. So, ano na to, ha? Okay. Oy, ano ta? Ay, Mare, Sige, Okay, bye, tita. bye-bye. Bye, tita. Sige ha, magpaabot mo sa bahay. Okay. Okay. To your eyes, so far away. Ma, pa kanang panoorin kami ni Shane. Okay na sa inyo, ha? Okay naman.
Sige, hatod niyo mo siya? Or Okay, yo. manulit mo? No, before ana, manulit kami, then ako siya hatod sa ila. Sige, okay lang. Let me hold you. So, let's go. Okay. Ito kami dito. Bye ha. Okay. Salamat ma. Amping mo na. I Bye. love you till they take my heart away. May nayon mong toddler ka. I hope ni apa ka sa akong dibo. Mosab na akong gipray. Ug kung minayon man gani ko, gusto ko nga pagpauli na ako, makasalata. Ikaw, mag-agad ako nimo. Muskwila pa man sab ko ba? Gusto kong mahuman ang akong kurso. Gusto gid ko mag-flight attendant. Si Jenjen, 23 naman ka siya. Nakaw pa na siya eskwela? Human ka dyan. Wala no? Bisag grade 1. Wala di pa eskwela ha? Retarded ba ya? Mag-usik-usik lang sa mong kwarta. Makabilit mo sa si Jenjen. Diswayan lang unta ninyo pa eskwela. Nga nang concern man kaay ka ng retarded, uy. Maguwang bayan ni mo si Jenjen. Di ka mahadlok gabaan? Gapa, good. Pwede ba, Elmer? Change topic ta? Magubara akong mood tungod anak niya. Manulod nung tagsimbahan. May pa. Na? Praise God. Nga, wala yung ko'y kabalaka may tungo sa atong anak na si Shane Pearl. So, saan man, Vince? Mas may kabalakan mo. Wala sukad nga nailhan nato ang mga ginikanan sa iyang boyfriend. Wala na ako kabalaka may tungo sa atong anak. Wa na ko'y pagsupak nga si Elmer mao'y iyang mabana. Mao'y mabana sa atong anak. Nabisto noon kagahapon nga. Chipboy ka di ay? Kani adto sa wa ka moabot sa akong kinabuhi. Iyon ko ni ana. Neat magod ko. Nya, mao na akong pogi point. Ya. Labay naman to ba? History. Kasaysayan na to eh. Wala na to. Hagbay na to. Those were the days. Nung alaw pagit ka, ha? Nasa ko too. Napirmi man ka magpagwapo, bisag dito tas eskwelahan. Pearl, wa na yung taon ko mangita og laing babae eh. Nanagod, doon na ko'y to ka perlas. To ka perlas akong kinabuhi. Si Perla nga akong asawa, ikaw na. Si Jenny Pearl nga atong panganay. O si Shane Pearl, ang manghod. Uy. Mga walay sukod, mapailubon ug matuod, gihatag mo sa kalumog, luyo sa mga pagkulang ko. Bisan pa magmasalay po, kapasayloan akong naangkon. Ako